Kapin 16% sa nagpa-HIV test kagahapon, napalgan nga positibo. Mga driver na nawagan nga ibalik ang pagsaka sa plitihan. Presyo sa diesel o gasolina, nagsigi og saka. Kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo, may report nga apektado sa nasinati nga huwaw. Water Summit nangitaw paagi nga maminosan ang kadaot nga dala niini. Mga pusher sa Mandawi ug Cebu City nangadakpan. LTFRB mo inspeksyon sa mga school bus sa dili pa magsugod ang klase. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ana mga balita, uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, petsa 12 sa buwan sa Mayo, tuig 2015. Ako si Denistano. Amo nang yato ng masa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nagpadayon karong adlaw ang libre nga HIV test nunod sa pagpahigayon sa National HIV Testing Week. Sa testing nga gihimo kagahapon, duha ang napalgan nga positibo sa HIV. Andrea Patenya, Suginlimi. 16.67% o duha gikan sa 12 ka mga partisipante sa free HIV testing nga gipahigayon sa Cebu City Health Department kagahapon ang nagpositibo sa HIV. Samtang sa text message nga gipada sa Senior Health Program Officer sa Department of Health 7, Boel Espinas, gipahibaw niini nga negatibo ang tanang 60 kapin ka mga participants nga nagpaubo sa ilang simultaneous HIV testing sa dakbayan sa Talisay. Si Dr. Ilya Takan, ang pangu sa STD AIDS Detection Unit sa Cebu City Health Department niingon nga ang duha ka mga nagpositibo sa HIV kagahapon ipaubos og laing laboratory tests aron mahibaw-an kung unsa nga treatment ang ilang gikinahanglan. Ato na siyang i-enroll for antiretroviral therapy. So, mas maayo na gud siya nga asymptomatic pa ka, wala pa kay nakita nga mga simptomas, ma-monitor na nato para kung kinahanglan na sila nga mag-start for treatment, bisan pag wala sila simptomas, maka-start na sila, ma-prevent nato ang development to AIDS. Mato ni Dr. Takan, taas gihapon nga figure ang 16.67% ug gipanglantawan nga mas musaka pagyud ang gidaghanon sa mga kaso kay magpadayon ilang mobile HIV testing sa mga barangay sa tibuok semana. Apan mato ni Dr. Takan, ang pagsaka sa mga kaso karon tungod sa increased awareness sa mga tao kabahin sa HIV/AIDS. Mas open na gyud i-compare nimo sa una pagpangutana pa lang og naabay HIV testing available diri pinahagawhaw pa. Oo, pero karon open na sila. Numero nakita nila nga ang pagpa-test more nga nahimo silang responsable. Na responsible sila to know their HIV status, to take care of themselves nga once nga mag-positive sila, they will know what's the next steps na. Ang duha nga nagpositibo sa HIV kagahapon, pulos tig-inject og drogas ug matud pa, injecting drug use gihapon ang nag-unang hinungdan sa HIV transmission sa Cebu City. Apan nabantayan nga nagsaka na sab ang mga kaso karon tungod sa MSM o men having sex with men. Nagkabata sab ang mga HIV patients kay base sa statistics sa Cebu City Health Department, 1/3 sa ilang mga pasyente nagpangidaron na og 15 ngadto sa 24 anyos. Padayon silang nanawagan sa mga dunay risky sexual behavior o mga tig-inject og drogas nga mo-avail sa ilang free testing karong semanaha aron kung positibo man gani sila, masugdan dayon ang ilang treatment. Di na nato dapat ikauwaw kung mas maayo ang responsable ta sa atong kaugalingon og negative man gani, ma-maintain nato ang atong negative nga status. Samtang mensahe sa CHD ngadto sa mga nagpa-test apan negatibo, kinahanglan na gyud nga magmatkon pinaagi sa paglikay sa mga binuhatan nga posibleng makapatakod kanila og HIV. Andrea Patenia, News 5. Guinness World Record nasakmit sa Subo alang sa labing daghang mga babae nga nagpa-screen sa pagdetect sa cervical cancer. Juliet Hainar, Suginlimi. Sa labing unang higayon, garbo sa dakbayan sa Sugbo ang mahimong Guinness Book of World Record holder alang sa labing daghan nga mga babae nga nagpa-screen alang sa pagdetect sa cervical cancer. Katusan ka babae may dugok sa Cebu City Central School ug mipaubos sa visual inspection with acetic acid nga mao'y labing epektibo nga pamaagi sa screening. Sa miaging tuig, ang Mumbai, India mao'y nakakuha sa pasidungog dihang 751 ka mga babae ang nagpahiling sa mga OB/GYN.
Ug karong tuiga, ang Sugbo mitala og 809 ug mao'y nakakuha sa world record. Matod sa kadagkuan sa Philippine Obstetrical and Gynecological Society (CONPOGS) uban sa Department of Health ug Global Pharmaceutical Company nga malikayan ang cervical cancer pinaagi sa regular ang pagpihiling sa mga doktor og vaccination. It takes a lot of years before this virus will keep on multiplying and multiplying to cause cervical cancer. Ang DOH mipasabot nga way sintomas ang cervical cancer, hinungdan nga giawhag ang regular nga pap smear hilabi na sa sexually active nga babay. Matud pa, ang mga lalaki makatampo sa sakit gumikan sa virus. This advocacy, we all believe, we need to inform all women about the importance of being aware about early screening and prevention of cervical cancer. Buot makabuot sa Department of Health Region 7 ang zero mortality rate sa cervical cancer. Julie Tainar, News 5. Gitay gayang karong adlaw ang Water Summit sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Usa sa ilang gisgutan mao ang Huaw. Ryan Sorote, Suginlimi. Base sa forecast sa Pag-asa, maabot sa buwan sa Nobyembre ang Huaw nga nasidati karon sa nasod. Apan dinhi sa Sugbo, posibleng maabot pa kini og Enero sunod tuig. Mao nga nabalaka sa Cebu Governor Junjun Davide sa mahitabo taliwa sa inisyal nga report nga iyang nadawat sa epekto sa Huaw sa mga kalungsuran ug dakbayan. Sa gipahigayong rapid assessment sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, hapitan ang local government units ubos sa lalawigan sa Sugbo apektado sa Huaw. Dunay nangahubas nga kasapaan, pag-uga o pagpangliki sa mga basakan, pagkamatay sa mga hayupan o fish kill sa mga fish ponds. Practically all, no? Doon ay portions. Kaya itong composite team na ni-inspect dito before the summit, they went to all the towns. Majority gayud sa ato ang mga lungsod, doon na kasinatian sa pagka-uga sa atong kamahan. No? Apil po ang mga isla, no? Lagip nga gikabalakan sa Kapitolyo nga kung pasagdan ang problema, magkuang na unya ang produksyon sa humay, mais, mga utanon, ingon man ang abot sa kadagatan. Giulagway sa PDRRMO nga kaya pa sa 33 ka apektadong lugar ang epekto sa Huaw, apan delikado kundi dayan kini maaksyonan. Matod sa Pag-asa, ubos ang posibilidad nga wanon ang lalawigan sa sunod nga mga adlaw bisan sa pagsud sa bagyong Egay. Ipasama dyan nato nga iling it doesn't mean nga watay ulan. Doon natay ulan pero it is not enough. Nga sa i-compare sa atong normal nga madawat ulan na buwan. Nasa 103.1 mm ang normal rainfall sa buwan sa Mayo. Mas daghan kung itandi sa buwan sa Marso ug Abril. Apan swerte na lang kung magtalisik tungod sa kainit sa panahon. Kung dunay pag-uwan, isolated lang kini ug gamay ra og matabang sa dako ng kadaot nga namugna sa Huaw. Paglaom sa Pag-asa nga uwanon ang buwan sa Hunyo nga temporaryo mo pahupay sa sitwasyon sa lalawigan gikan sa epekto sa Huaw. Ryan Sorote, News 5. Usa ka task force tukuron gikan sa nagkalaing sektor sa Katilingban alang sa pagpangita og solusyon sa mga pagbaha sa mga syudad. Nagtigom kaganihang buntag ang gobernador ug mga mayor sa syudad sa Mandaue, Cebu ug Talisay alang sa Drainage Summit. Nangita sila og solusyon sa problema sa baha nga masinati sa tulo ka mga syudad panahon sa ting-uwan. Si Mayor Michael Rama nanawagan sa tabang sa tanan ug dili lang og gikan sa mga opisyal sa gobyerno. Ang dugay na nga problema sa baha gibana-bana nga magkagrabe pa tungod kay walay paghiniusang solusyon ang gimugna alang niini. Mga driver nagbagot-bot na tungod sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa diesel o gasolina. Buot nila nga ibalik ang na sa LTFRB ang karaan nga pritihan sa mga PUJ o taxi. Andrea Patenya, Suginlimi. Bati nga balita ang misugat sa kabuntago ni ining motorista nga si Juris atol sa iyang pagpatubil dinhi sa usa ka gasolinahan sa Maydan, Hacosalem. Human sa pagsaka sa presyo sa gasolina ni adtong miaging semana, lain na usab nga oil price increase ang gipatuman karong adlaw. Ego na tayo gyud pagutbot ani. Unsay na naisog na sa tang presyo sa gasolina. Pait. Pait gyud nga silag kasaka nya ang mga komuniya nato. Wala ni saka, silag ang baldi mga baranon, mga biligyaon nun, silag kasaka, tulis sa gasolina. Ang
Ang mga kompaniyang Petron, Sea Oil, Shell ug Phoenix Petroleum Philippines mipatong og 50 sentimos matag litro sa gasolina, piso og 10 sentimos matag litro sa diesel, samtang piso og 25 sentimos alang sa kerosene. Niadtong miaging Martes, petsa 5, 95 sentimos ang increase sa matag litro sa gasolina, 65 sentimos matag litro sa diesel, samtang 50 sentimos matag litro sa kerosene. Tungod niini, di nakapugngan ang pagbagot-bot sa mga taxi drivers, kansang nanawagan nga wag tango na ang paghatag og 10 pesos nga provisional discount sa 40 pesos nga taxi flag down rate. Dapat ibalik na gyud? Oh, dapat lang kay mahal misang abang wa mumusos ang abang ang mga operator gahe misang kay magpausos. Dapat lang ibalik ng 10. Nawagan mi nga ibalik na ang breakdown. 40 kay gasolina gasige na ang kuan. Sige, ang saka. Kulban mo kaldero? Oo. Makulban mi kaldero ani. Mato ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 Acting Director Reynaldo Elnar, gianunsyo kaganihang buntag ni LTFRB Chairman Winston Hines nga sugdan na nila og tuki ang petisyon sa mga taxi group sa Manila nga nanawagan sa pagbalik sa 40 pesos nga flag down rate. Posibleng mugawas ang hukom sa LTFRB Central Office karong simanaha o sunod simana. Tungod sa mga series of increases sa atong mga gasolina, usa pa sa i-considera nila o kaya sa ato operator o mga driver na medyo napiktaran po kung ang ilang kita. Apan giklaro sa LTFRB 7 nga hangtod nga di pa mo release og official announcement ang Central Office kabahin sa pag-reinstate sa taxi flag down rate ngadto na sa 40 pesos, kinahanglan gyapon nga mohatag og 10 pesos nga provisional discount ang mga taxi drivers ngadto sa ilang mga pasahero aron di mamultahan tungod sa overcharging. Gani, misaka na sab ang gidaghanon sa mga reklamo nga ilang nadawat, kabahin sa mga drivers nga di muhatag og 10 pesos nga discount. Sugod ni atong miaging simana, ana-ana sa 5 ka mga reklamo ang gisangat sa buhatan sa LTFRB 7 ug usa sa mga reklamante mao mismo si kanhi LTFRB 7 Regional Director Ahmed Quizon. Murag i-anticipate sa mga itong mga driver na tungod kay sa increase sa mga series of increase sa gasolina, ilang i-anticipate na wala na ang 10, di man na mao. Ano na mga yung tag-order. Samtang kung gilihok na ang posibleng pagpasaka og balik sa taxi flag down rate, gipaybaw sa LTFRB 7 nga nagpabilin gyapong 7 pesos ang minimum nga plitihan sa mga PUJ dinhi sa rehiyon 7. Butang nga gikaguol ni Noy Edito nga nagkanayon nga angay nang himuong 8 ang minimum nga PUJ fare tungod sa nagsunod-sunod nga oil price hike. Pag dimay mo na ilahamon ko. Ipaibaw sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 nga sugdan na nila sa pag-inspeksyon ang mga school buses sunod semana. Sugod niya atong Marso 3, di na sila magparehistro og mga school buses kansa mga lingkuranan sa likod, side-facing o nag-atubang sa kilid. Apan katong ilang nahatagan na og franchise sa pa ang March 3, makahimura sa pag-operate basta mabutangan lang og mga seatbelts ang mga lingkuranan. Kinahanglan sab nga yellow ang sakyanan og dunay markang school bus. Samtang ang mga bintana kinahanglang dunay grills. Dili sab angay kalimtan ang fire extinguisher ug medical kits sa sulod. Ubos sa Joint Administrative Order moabot sa 200,000 pesos ang multa sa tanang mag-operate og kolorom nga mga school buses. In-expecting nga mo ng mga adjustments mismo sa mga garahe, sa mga operator. In fact, na po yung mga ubang mga leader din sa school transport, among giinan sila, i-comply ko ninyo, kaya di na may confirm, musugo na may apprehend o mga units nga walay mga seatbelt. Kaya gi-require ko na siya. Suliran gihapon sa Department of Education ang kakuwang sa mga classrooms tibuok lalawigan. Lakip nga problema mo ang kakuwang sa mga magtutudlo, ilabi na ang ikaduhang tuig na karon sa pagpatuman sa K-12 program. Ryan Sorote, Suginlimi. Pipila ka semana na lang, magsugod na sab ang klase ubos sa ikaduhang tuig sa pagpatuman sa K-12 program sa Department of Education. Sa lalawigan, nagkuwang og 1,800 ka mga classrooms ug nagdugangan kini gumikan sa sunod-sunod nga mga katalagman. Mga magpadayon ang DepEd Cebu Province sa paggamit og mga non-instructional rooms sama sa mga covered courts, mga opisina ug library aron dunay maggamit ang mga tinun-an.
May requesta sab sila og dugang classroom sa ulohang buhatan ug sa mga local government units. Misaad na ang Kapitolyo og dugang 200 ka mga classrooms karong tuiga og laing 200 sa sunod tuig. Doon na say dawatunon ang DepEd Cebu Province nga mga classrooms gikan sa mga private donors sa di pa magsugod ang school year. Yes, as of now, kanang ingon ta nga kulang ang atong mga classrooms, kulang ang atong mga equipment, ang atong mga teachers, pero ang atong pagpangandam di-submit na nato nga sa central office ang mga requirement. I learned from Superintendent Municip na Cebu is ready to implement the K+12. And this is for the benefit man po niya. Nakita man nato ang advantages po niya sa atong mga estudyante, mga kabataan, no? 1,300 ka mga magtutudlo ang giharo sa DepEd Cebu Province aron maminusan ang kakuwang nga miabot og 2,300 ka mga teacher. Nagkuha na sila karon og mga rekisito o gipaubo sa training ang mga bagong magtutudlo sa di pa magsugod ang klase. Kay kuwang pag-usa ka libo ang mga magtutudlo, buot nila kining masolusyonan sa di pang sunod nga school year. Kami sa DepEd, we are hoping all education stakeholders mo support sa K-12 kay sa amo nang ginaingon. This is one way of raising the educational standards of our country. Lunes sunod semana na magsugod ang Brigada Eskwela og pagdawat sa mga late enrollees sa tibuok probinsya. Hangyo sa DepEd sa mga ginikanan nga dili ilangayn ang pagpa-enroll aron matarong sa mga magtutudlo ang ilang listahan. Pahimangno sa DepEd nga way bayranan sa enrollment og kun dunay pangayoon nga contributions unya na kini kolektahon. Ryan Sorote, News 5. Gatusan ka mga empleyado sa munisipyo sa Dumanhog gipang taktak sa acting mayor human wala man rabaho sulod sa tulo ka adlaw. King Perez, Suginlimi. Giangkon ni acting Dumanhog Mayor Efren Gungunhika nga iyang gitaktak ang dulan gatusan ka mga job order employee sa munisipyo. Matod niyawa naman nga sa trabaho ang mga empleyado sa dihang gipatuman na ang 6 kabuan nga suspension order batok ang Mayor Nelson Garcia. Pasangil ni Hika nga taktakon ni Mayor Garcia, inigbalik niya human sa suspension ang mga empleyado kung motrabaho bo sa pagdumala sa acting mayor. Matod ni Hikang gibuhat na kaniadto ni Garcia ang pagpanghulga samtang ubos kini sa preventive suspension sa miaging tuig dinusa ngadto sa 2 ka buwan nga wa man trabaho ang mga empleyado. Sa bansa ito nato at tugin ang mga GO mapabalik ko na hindi maputol ang basic services sa mga tao. So karon ang nahitabo karon pagka-suspension kay Mayor Nelson anang adlaw anang hapuna pagkaupa one night may report na GO. Anong dumorap na ko ito ako. Matud sa nasuspensong mayor 160 ngadto sa 170 ka mga empleyado ang gipangtaktak ni Hika. Konsultahon ni Garcia mga gipangtaktak ng mga empleyado alang sa ilang legal nga lakang human sa gibuhat ni Hika. Gagulo yung mayor, makahimo sa gobyerno mo. Makadiktar mo kanong proses gobyerno. Pag may pamulitika doon siya kuha sa munisipyo, o pagyato mo man. Wapay nadawat ang pangu sa DILG sa lalawigan Sugbo na report kabahin sa pagpanaktak ni Hika. Matod ni DILG Cebu Head Jerome Gonzales, mahimong ma-exercise sa ka-acting mayor ang pag-hire o pagtaktak sa mga empleyado. Apan subay sa local government code, mahimo lang kini kung mula pa sa 30 ka-adlaw ang temporary incapacity sa kawani. Matod ni Hika sugod niya itong Miyerkules, gipangtaktak niya mga empleyado nga wa mosulod sa trabaho sud sa 3 ka-adlaw. Naay mga reklamo mo tabang sa Tingalitan na kung saan itaba dito to aid the proper bodies kung suguon punta say kung ang ombudsman mangutana namo magpatabang namo nga ipatanaw dito kana may mohimon. King Perez, News 5. Pango sa Regional Intelligence Division nagtuo nga naa pa sa Sugbo ang mga kauban sa nadakpang tulisan nga may biktima sa E-Bingo Club ug My Gold Pawn Shop. Mga establishmento nga posibleng mabiktima gipahimangno anasab. King Perez, Suginlimi. Ligo ng reklamo nga tubangon batok sa nadakpang tulisan nga si Mario Remitre. Kini matud pa ni Regional Intelligence Division Head Pablo Labra II subay sa mga ebidensya ug mga testigo nga ilang nakuha. We're not only
Depending on the statements ng mga witnesses inside the pawn shop, we also have witnesses outside the pawn shops. Kagahapon ni padayag si Remitre nga mokoperar sa kapulisan, pinaagi sa pagtugan sa iyang mga kauban. Matod ni Labra, kinahanglan pang i-assess ang dinakpan kung haom kining testigo. Kay gawas nga apil kini sa grupo, dako ang iyang partisipasyon sa surveillance ug pagplano sa mga establisimento nga gitulis. Gipangita pa karon ang iyang mga kauban nga silang Richard Daguman alias Tangkad, Ruel Remedios alias Yoyong ug Michael Florida. Butyag ni Labra, kapinupat ka mga tulisan ang dunay partisipasyon sa pagpanuli sa pawn shop. Di pa sab mabutyag sa kapulisan kung doon na sila nailhang local contact sa mga tulisan. Bisan sa pagkasikop ni Remitre, padayong investigaron ng mga empleyado sa nabiktimang establisimento. Homicide choice, but to identify his cohorts. Because, kuha naman, kanang ibaw na tanila. Wagi sa likway ni Labra ang posibilidad nga naapa sa Sugbo ang ubang kauban ni Remitre. Mao nga nagpadaan na sila og advisory sa mga financial institutions, money changers ug pawn shops nga magmatngon sa mga posibleng pag-atake sa mga tulisan. Well, di kita kibasan ng una sa pagkakaroon. Kung ipadaan pa nato ang operations, no? Kapag luto sa uban nga nabilin. King Perez, News 5. Giimbestigar karon sa kadagkuan sa City Jail sa Dakbayan sa Sugbo ang pagpalusot og droga sud sa prisuhan. Samtang ang mga sentensyado nga binilanggo balhinon ngadto sa prisuhan sa Abuyog, Leyte. Ray Pasaporte, Suginlimi. Siyam ka piniriso sa Cebu City Jail lakip si SP1 Adonis Dumpit ibalhin ngadto sa prisuhan sa Abuyog, Leyte. Ang chairman sa Peace Coordinating and Advisory Council Vice Mayor Edgar Labilla niingon nga naka-schedule na apan dili nila ikabutyag ang mga detalye niini kun kanusa ug unsang oras sa dadon sa Abuyog, Leyte ang siyam. Nagdumili usab ang Vice Mayor sa paghingalan sa 8 ka piniriso nga dadonon. Gihimo karon usa ka alternative facility alang sa insular prisoners ang prisuhan sa Abuyog, Leyte. But we cannot elaborate, we cannot divulge when, because for security reasons. But according to Superintendent Calob, he is due. Basta so the details, dili na to na mahimong ma-reveal. Samtang nadakpan sa ikaduhang higayon si Iris Jane Valero niadtong Mayo 9 human suway nga nipalusot og unom ka sirens sa Cebu City Jail. Unang nadakpan si Valero niadtong buwan sa Marso nga suway usab nga nipalusot og nubain. Nadakpan si Valero dihang gimanduan kini sa usa ka babaeng jail officer nga paluksohon. Atul sa paglukso sa dinakpan, natagak ang sirens gikan sa kinataw niini nga giputos og kondom. The contraband items which were placed inside a condom fell from inside her private part when she was made to squat and jump while undressed, including inside one of the searching rooms of the Cebu City Jail. Ang jail warden sa BBRC nga si Superintendent Johnson Calob nagkanayon nga nagpadayon ilang investigasyon ug duna na sila'y nahibaw-an kinsa ang hatagan ni Valero sa unom ka sirens. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka sakyanan nga gipanag-iya sa mga madre gilungkab sa usa ka bayot nga nagpakilimo sa simbahan. King Perez, Suginlimi. Tulo ka madre nga misimba sa Alliance of Two Hearts Parish midangop sa Guadalupe Police Station. Human gilungkab ang ilang giparking nga sakyanan. Nadalang 5,000 pesos sa suspect. Nagila nga usa ka Christopher Alvarez na usa ka 28 anyos nga bayot. Nay nakakita maintenance sa simbahan. Kanang nakakita nga ang bag gidala na sa duyo niya gilabay ngadto sa duyo sa simbahan. Sir, wajud ko kabaliwan na, sir. Okay, kung napa lang po ako pa nagkuha ato dito din ako magtugtog dito sa akong gitulgan Matod ni Chris, dito sila magkatulganan kauban ang laing mga bayot nga nagpakalimos gawa sa simbahan. Apan gipanghimakak niya ang pasangil nga mao'y naglungkab sa sakyanan. Nang hinaot si Chris nga dili mo pasaka og reklamo, ang mga madre bato kaniya. Ganun ako mga sister, wajud ko sa jud, wajud ko kay baw. Ay kung ako pa nagkuha na to, di na ako matugtog dito Lakaw na ko. King Perez, News 5. Magtukod og bagong estasyonan sa pulis ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ug ipahimutang unya kini sa Barangay Tisa.
Kini mao ang gibutyag ni Vice Mayor Edgar Labella atol sa Peacock meeting kaganiha. Bisan og dunay duol nga Punta Police Station sa Tisa, mas maayong kad madungagan kini alang sa kahapsay ug kalinaw sa lugar. Matud ni Labella, ilang nasabutan ni Tisa Barangay Captain Philip Safra ang maong plano. Kung mahinayunan ang Tisa Police Station, mao nay ika-12 nga estasyonan sa pulis sa Dakbayan sa Sugbo. Gilubong na sa Mactan Island Memorial Garden sa Barangay Marigondon ang patayng lawas sa gibanhigan nga si Agus Barangay Captain Juvencio Lauron. Kapulisan dunay daghang impormasyon nga ilang gisubay ngadto sa mga nagpatay sa kapitan. King Perez, Suginlimi. Miduyog sa katapusang higayon ng halos tanang paryentehan ug kaalyado sa politika sa namatay nga kapitan sama ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza. Nasayran nga niadtong Mayo 3 padung mamisita sa Sagbayan, Bohol ang kapitan uban sa mga paryente ug samtang nagsakay og tricycle sa highway sa Clarin, gisundan kini sa duha ka riding in tandem ug giambush. Aron daling masulbad ang kaso sa iyang kamatayon, naghimog task group ang kapulisan nga gilangkuban sa kapulisan sa Bohol, Lapu-Lapu, Regional Intelligence Division ug CIDG-7. Ang mga anggulong ilang gisubay karon mao ang politika ug ang kasungian sa yuta. Daghan kay information sa sulod ba? So dili ta nato yung atong kanon dawaton na tanan ato gyapon nang i-process na naa siya and then eliminate one by one kung asa gitong matumbok yun nato. Gibutyag nilawas na himo ng facial composite sa mga suspect subay sa mga paghulagway sa mga testigo. Rest assured sa pamilya nga we are doing our police, our investigating unit, especially the task group is making some progress as far as the investigation is concerned. King Perez, News 5. Tigbulkit og ligid sa usa ka vulcanizing shop sa Barangay Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipusil patay sa wa mailhing tao. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Nahagbay ning daplin sa karsada sa may Sacred Heart Village, Barangay Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang lawas sa mamulkitay og ligid. Human po sila pasado alas 8 kagabi. Naigo siyang ulo ug dughan ang biktima nga si Gumer Alegre, lumad nga taga Masbate. Nag-ayo sa hose sa hangin sa gitrabaho ang GV Vulcanizing Shop ang biktima, diang dunay wa mailhing tawo ang miduol ug namusil. Suway pang gidala sa Lapu-Lapu City District Hospital ang biktima apan nakabsen kini siyang kinabuhi. Ngani ako nung buntagan na siya nakalalis na customer nya Muslim man daw o nya murag usa to sa gilirahan na mga murag may nagkuan sa iya. Subayon pa sa homicide section sa Lapu-Lapu City Police ang mga sirkumstansya kung unsay motibo sa krimen ug pagpangita sab og mga saksi. Kung anong patunamo ang iyang usa ka amo katong tagiya og katong shop kay base na sa idea ato kung kisa tong nakaila ba siya atong tawhana yan nakalalis ganiha. Basta nagsakay ra tricycle driver ba. Ito pa posibilidad ni customer niya ganiha siguro buntag Nasayran nga way criminal record ang biktima sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Leslie Caminado Vistil, News 5. Subay sa Personal Accounting Information System sa Police Regional Office 7, way miktakdo sa hulagway ug pangan sa pulis nga nanghasi nga si SPO2 Vallejos. Mao na ipaimbestigar karon ni PRO 7 Directorial Staff Acting Head Ray Lyndon Lawas ang maong insidente. Sa blotter sa Parian Police Station, way ngalan nga gibutang sa nanghasi nga pulis. Nahibawan sa News 5 ni atong Sabado nga wa gi-interview sa mga responding police officers ang gireklamong pulis kay misud na kini sa iyang panimay. Magpaabot sa report sa Parian Police si Lawas kung nganong kuwang ang detalye sa ilang gihimong pakisusi. Kay hinumduman nga nahitabo ni atong Sabado sa gabi ang gingong pagpanghasi sa gilang SPO2 Vallejos nga miresulta sa pagkabuak sa front seat window sa sakyanan nga iyang gibunalan kay nagpark atubangan sa iyang tindahan sa Maydan, Imos. Malicious mischief ang gitala sa blotter sa Parian Police sa maong hitabo. The police station to submit reasons what really happened niya on sa action taken nila and we will take it from there. Mga drug pusher sa subang dako ug labangon nadakpan sa mga anti-illegal drug operation sa kapulisan. King Perez, Suginlimi. Diri sa sudlunon nga bahin sa Sitio Cogon, Barangay Labangon, nag-operate ang gilang drug pusher nga si Percival Tabasa. Nasikop sud siyang panimay ang 52 anyos nga si Tabasa, pinagi sa buy-bust operation sa Cebu City Police Intelligence Branch.
Apan wa madakpi ang iyang kaubang pag-umangkon nga usa ka Clarissa Ortega. Nakuha ang di mo menos 300 gramos nga shabu nga mo kantidad og kapin 3.8 million pesos, nakip sa duha ka video karera machines ug duha ka moli-moli gikan sa panimay ni Tabasa. Base po ni sa divulge po yung information, no? And eventually ang usa is at large na to masikop, no? And then na dia ang usa kauban, no? And then at the same time na po yung nagpa-dumala po sa legal nga karera. Gilas lang Percival ug Clarissa nga mga level 2 drug pushers. Giangko ni Percival nga iya ang mga illegal gambling machines. Apan ginenay niya nga namaligya siya og shabu. Matud niya wa siya mahibaw nga nagnegosyo og drogas ang iyang pagumangkon nga si Clarissa. Lagi ka mawala ko nga gidilil niya siya wa ko libutan jud. Mawag na siya at least nag-blend na sila kung pagano. Kay pag magsuyop and then diretso duwa. Marami mo kan with our surprises dagan-dagan kuha karon. Samtang nasikop sab sa Mandawi Police Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group sa bypass operation si Victor Labiste sa sitio Fatima, Barangay Subang, Dako. Nadakpan no sabang managagaw nga sila si Victor Tiog Hospicio Tiu nga naatlan nga nagsuyop og droga sa panimay ni Victor Labiste. Nakuha sa kapulisan ng 5 kagagmayng pakete ug usa ka bultong shabu. Gikan mo namalit dito sa mua. Nanuyop ni. Aso nanuyop din mo? Pero wala ka na maligya. Karon man kung maligya ron. Actually kanin siya all target nato ni siya. Talan kuan siya sa mga target nato sa drug personalities. Nagkandakta 1 week surveillance niya. King Perez, News 5. Duha o tulo kay simana gikan karon doon na resulta sa investigasyon ang National Bureau of Investigation Region 7 sa kamatayon sa 11 anyos nga batang libod suroy nga si Chastity Mirabiles kinsa giingong gipatiran og pulis nga sakop sa Cebu City Police Station 2. Ginibaw ni Vice Mayor Edgar Labella kinsa mo'y chairman sa PICAP nga padayon ang pagsukit-sukit sa duha ka mga batang testigos. Kung may bawaan na kung kinsay manubag sa hitabo, pasaka na dayon nila og tukmang kaso sa Prosecutor's Office. Karong Hunyo 2, ipatawag ni Labella ang DSWS, DSWD ug ubang ahensya sa gobyerno aron hisgutan kung unsay himuon aron masolusyonan ang problema sa mga batang libod suroy sa uptown area. Doon naging manubag. Whatever it is that remains to be seen on the investigation report. Maukad to mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!